Ug karon, mga higala, niya ang sumpay ning aton sugilanon. Awit sa Lilo. Bebe, Gusto ko mukaon og sinugbang isda. Kay gabala ka, ma'am. Kamao ko muhimong kayo pinaagi sa bato. Ah, sige. Mangita ko og kagingking nga ikahaling. Eh, wa kay makuha nga kagingking dinhi, Marlon. Tungod kay pulos di kabatuan. Magkilaw na lang tag suka-suka. Dili ko mukaon og isdang hilaw. Biya, biya, kinala makatuon ka sa pagkilaw. Kay lisod na kay sitwasyon na to. Oh, yun na. Mingit-ngit naman ay hapit. Uy, tanawa ninyo ang kabatuan. Oh, Tanawa! hala. May nagkidlap-kidlap sa kabatuan. Marlon, nahadlok ko na nagsiga-siga sa bato. Dali ka mo dapit sa tubigan. Kung mga mata sa bitin ka na, kanang naa sa mga bato nga nagkidlap-kidlap. Kinahanglan mo ubog tayo sa tubig. Kung muduol sila. Marlon, alsaha ko. Ah, dali, Bia. Ah. Dali ka mong tanan, duol sa tubig. Dali. Lula, lula, lula. Dali, dali. Gulit na ko. Gulit na ko, dagan. Jo! Nagana kay sa Jo! nagakong tuod. Dali, lula. Jo, ato na maghimog kayo sa dapit sa dagat. Ubos. Eh, ngit-ngit na gyud ang palibot. Ugutom na. Lula. Kit-kito na lang dyan nato ning mga isda nga. Among kuha, lula. Ay, ikay una dihay ket-ket. Hmm? Sagdi lang. Ugma sa buntag. Mangita kog pagi unsaon nga makakauntag tarong. Marlon, ayaw na ko biyai ha. Oo, oo. O, Bia. Di ta kabiyaan. Pero kung dunay emergency, mapugos gid ko nga mubiya nimo. Basta, ayaw na ko biyai. Ah, katuog lang muna diha. Tugnaw man. Ah, ah, ah? Gaksa ko, Marlon. Habuli ko sa kainit si mong lawas. Ma, ma, ma'am. Ayaw taon pa imo diha, ma'am. Uy, Ah, kining ah, ayaw agoy. taon, ma'am. Ayaw taon. Boss, adto ko dito mabantay. Ah, Lula. Oh, sige. Kamo si Bia ang pagakos bi kay magbantay mis palibot. Oo, sige. Ah, kaantos ka na siya sa baho sa tiguang. Marlon, misaad biya ka nga dili ko nimo biyaan. Kinahanglan magbantay mis palibot Bia. Kay kuyaw kayo ning isla ha. Pulos bitin ang nagpuyo dinhi. Ah, ma ma maayo na lang gani kay hayag ang langit nga napuno sa mga bituon. Ah, sige, diaw na mo ha. Diaw na ka, Lola. Ay, day, ah, dali, day. Magsinandigay na lang ta. Aron mo init ang atong mga buko-buko. Joe, may mo mang sulti ta. Sa man na? May bag, di lang ta magdinumtanay. Kinahanglan mausa ang atong unahuna karon. Ug magtinabangay ta. Ibaw kilig nga bugat akong dugo nimo. Nga naman. Wa mo kuy saan nimo. Okay sa? Ang imong pagigrelasyon ni Ma'am Bia, mauni mo sa Ah. nako. Unsa? Wala. Doon na day kay gibati para niya. Uy, hey. Siya akong gugma do. Oh, kuan kanang mahimo man tingali nga manguyab ka niya. Kung musugod siya nimo. Aw, ako'y mahimo pero kung di siya aw, ay lang sa pamugos. Saan na akong papanguyab? Ha? Nauyab naman mo. Oy, daga pa man tao na siya. Eh. Di pa ko'y tag-iya na niya. Gawas lang kung maminyo na mi. Aw, lain na sad ng istorya, di ba? Tinuod ka? Mahimo kong manguyab ni Bia. Aw, uy, okay kayo. Pero, kuan, Joe, ay lang gid siya sultihan nga nihatag kog pagtugot nimo nga manguyab ka niya. Maayo kay nakasabot ka nako. O dali ra magigay kung ikasinabot yun. Ay, importante lang nga di ka mamugos niya ba. Sige. Higala na ta. Kana, kinahanglan magkauyon ta. Kay lisod ning atong buhaton karon. Sa may buhaton na to ron. Ang atong buhaton karon, patyon ta ang haring kobra. Unsa? generous hearts. Unsa? Mao gini plano nimo? Di na gina mausab? Mao lang na ang bugtong paagi nga makaagita sa langob nga agianan paingon sa Isla Regina. Unsa? Busa sa musugot tag sa di. Kinahanglang ato ginibuhaton. Tungod kay wa tay laing agianan paingon sa Isla Regina gawa sa langob. Oh. Pero kung nahadlo ka sa haring kobra, aw, mahimong ako na lang. Isu gid ka, ha? Di gid ka mahadlok og gubra. O mahadlok man ko pero wa may laing paagi. Mao nga ato ginibuhaton yun. Sige. Mao man ka. Sige. Magplano ta unsa ang pagpatay anang haring kobra. Kana, sige sige. Nya, ako na bantay din ha. Ikaw, pahuway na. Sige. Sa iyo nung di kayo yung ilaron ni Marlon. Nagtuo gid nga siya nga maganahan ko niya. Pwes, sorry ka lang do. Kay di pa ka makapasar nako. Kinahanglang mawaka sa kong daan. Lula, Ahon sa kaloy. ay, nagmata pa di ka. Oh, nagmata pa. Nagpuka wali mo. Ay, Lula, Lula, Lula. Sa imong una-huna ba? Bindot yung kaha ng Isla Regina? ah, nindot tingali. Kay matud pa sa akong katiguangan nga mugilak kini sa panahon sa kagabion. Apan way makaduol ni ini. Mao ba? Oh, na na, natanawa sa ibabaw sa pangpang. Hala! Mihayag ang pangpang! Unsa na sa ibabaw sa pangpang? Hayag man kina. Mura man og dunay dagang so sa luyo ang pangpang. Abay, abay! Abay! Oh. Abay! Bay, Abay, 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 Marlon! Nakakita ka sa among nakita, abay! oh, ang ibabaw nga bahin sa pangpang. Mihayag, Buot ipasabot na abay nga! nilutaw na gyud ang Isla Regina. Hala, abay! Doon na lang yun dito sa Isla Regina! Mitungan na yun siya, abay! Mo na bay. Doon na lang kita sa isla. Nga gikabuangan sa kumaman. Kinahanglan makalabang ta sa maong isla bay kaloy. Aron mapangita ako sa Tatay Simeon diha. Din ikaw na. Huh? Bantay ka ng mga nagkidlap-kidlap nga mga mata sa kabatuan. Oh, asa-asa man ka, abay, abay! Susuyon lang na ako nang nagsigas luyo sa pangpang. Ah, unya, unya! Unsa may akong buhaton kon? Muatake ang mga bitin! Ulo, na siyang mutupag. Wala, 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 wala. Ako man kay, maimpas ini mga bitin na. Oh, may layo-layo, rabang gamay sila si Lola. Ah, eh, bahala na lang ni. Kung muduol nang nagkidlap-kidlap, mudagan ang dayon ko aron makaubog mi sa dagat. Hehehe. Isuga jud ni Abay Marlon oy. Oh, tuwa niyang anino sa ibabaw. Kinahanglang malantaw na ko kung unsa nang nagsiga nga naa sa luyos pangpang. Unsa gikay naong niya ang Isla Reyna. Boss. Boss. Ngano, Joe? Unsa man sa ituyo nimo? Boss. Nakita na ko si Marlon na mitunga sa ibabaw. Sa may nagsiga nga pangpang. Ano wa man mo sundi? Ha? Gusto ka nga ako siyang sundan, boss? Oh, lakaw. Sunda si Marlon. Sige, sundi siya. Aron may bawsab ta. Kung unsa nang nagkayag luyo niya ang pangpang. Sige na. Okay, boss. Pa, doon na lang gid mi sa isla. Nga mousab sa dagan sa atong kinabuhi. Ipanumpa ko. Nagkuhaon ko gid ang mga butang. Nga gusto mong angkonon na ng mga isla. Ato lang kining tanan pa. Ato lang kini. Doon na lang ko sa ibabaw nga pangpang. Ug nag-anam na gyud kaklaro ang hayag gikas luyo. Mura man og dunay gibutang nga madagkong suga sa luyo sa pangpang. Da, doon na lang gyud ko sa kinatungyan. Ah, salamat. Salamat ka. Wa ning mga bitin ining bahinas pangpang. Doon na lagi ko. Ah, may na lagi makita lagi ako. Ah, ah. Nialagi ko sa ibabaw. Oh. Ah. Kahangin ining dapita. Ug naara ang oh. Dili. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Awit sa lilo. Dalit sa RMN. Drama.